Hi! Ako ni Pilar Gans ang channel. Programang Budyong Bisaya. Ayaw mo kalimot pagsunod sa ako ang mga videos. Today is October 1. Medyo bugnaw na. Nag-jacket na ko kaya ang hangin bugnaw na. Mga 50s ang 50 Fahrenheit ang kabugnawon, pero sa atuan ni sa Pilipinas mga 75 na. Medyo hangin-hangin na, murag Pasko na, kaming Pasko. Pero ako ipakita ninyo ha, kanang karon manggod mga panahon na ba na mga sagara na itabo gitaw dire, mga kanang gitawag nila mga nagprotest, tungod kay samok, tungod kay naay gipatay. So yun ani ni sila dinhi. So na ko ipakita ninyo nga usa ka tindahan, ang ilang mga tindahan dili ilan ang pagtabunan og kanang mga board bitaw o bumbungan nila aron ilang sapawan ng glass aron kung panalitan na ay manggibato mga protester, ilang tindahan safe. So ako ipakita ninyo ha. Okay, sama ani kani ani. Actually glass gid ni siya. Glass gid ni siya. Nilang tabunan og bumbong kay in kaso og nay manggiaway, safe ang ilahang business. Safe ang ilang bumbong. Ngani ni bisag asa ka nga state. Alakaw ta ha. Kita ninyo. Tabon gina siya tanan. Ang ilang ablihan na ni pultahan lang. Kana ra siya ablihan. Dayon ang ubanan na bungbong na. So safe kaayo ang ilahang mga glasses, no? For protection. So katupong dito mi sa New York. Anak pod nasa Chicago. May nana ang mga tindahan diri pang tabunan. So mura lang ka og kanang mura lang sila og negosyo nga wala magnegosyo. Naay tindahan nga murag dili tindahan. Kay pagtabunan Manila sa di magud malikayan na ubang tindahan usara ka na ubang tindahan nga usara ka pultahan ng ablihan nandito ra tanan ng entrance ang exit. So inana ni siya gitawag nila everything is boarded up. So okay, marato ko ipakita ninyo guys. Muli na ko kay tugnaw. Lamig ta kay lingkod-lingkod sa kapunon. Tugnaw man. So di na lang ko taman ha. Kulay pakita ninyo kung unsa ang ilang matindahan diri in kaso na yung mga protest. And ana ra ilang buhaton. Okay, bye-bye. See you next time. Salamat sa inyong pagsunod sa akong video. Pilar Gans ni ang channel Budyong Bisaya. Bye-bye.